Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? So karon no atong ipadayon ang laing sumpay ng sukilano no nga sinuwat ni Baby Omega Flores no. So dili pa daay akong basahon ning naay pipila nga nagkomento. Ah, good morning diha kang Charlene Pacania. Salamat kayo ani nga episode adol. God bless. Away sa payano. Charlene Pacania, salamat kayo no sa pagpaminaw. Good morning po kang Saidi Kanyete. Salamat kayo bossing sa sumpay og mag-abang mi sa part 21. God bless. Okay, daghang kayo salamat to sa pagpaminaw. Saidi Kanyete no, shout out ni Idol. Good morning kang Lane Sebmin. Thank you kayo Idol. Lingaw mi minaw sa mga drama. Human buhat animal nga anak o trabaho tigulang. Amping diha Pilipino, Lane Sebmin. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. So, shout out diha no kang Daniel Habuan. Salamat kayo Idol no sa pagpaminaw. O kang Sarah Tihano. Thank you Idol sa part 20. O karon no part 21 na tano. Daniel Habuan, kayo salamat no. O good morning diha no kang James Sabero. Salamat kayo Idol no sa pagsunod sa mga sugilanon. Nagikan sa Alam in Drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Part 21 na tanong mga ka-listeners. Katkaton to ang langit. Hello, magandang umaga. Pwede naman sad ko ni mong bayaran. One time nga sayon ra. Ha? One time? Hmm. Diba? Wako ka, G. Imo kong pakaslan. Ha? Alday ha? Hmm. Wala sa kakapingog. Kasugpuno na ba ako? Sige dayon. Magminyo na dayon ta. Sige na. Hey. Chill lang. Kibaon ako eh. Dili gapon ka. Babe, maabot ra lagi niya tadi, ha? Kalma lang, good. Kalma na kit bitaw ko. Dili ba ko ingon ani. Sa una baya ganahan ko nga diha dayon. Kay ba ako? Mabitaw nga. Samot na gano'n akong love ni mo karon. Kalma na kayo ka. Buta naman ko. Tawa man ka? Basta moingon na ka na ba? Malingaw, gigo. Kanang muingon ko nga buutan ako? Tinuod manggod, buutan na manggod ko. Oh, lagi. May mula list ni mo, ana. Tiwas na tagaon. Aron, inigaw man. Ihatod ka sa inyo. Sure ka? Bisan og naa si mami? Oh. Okay. Hungitin ako tiwas. Oh, hi ma'am. Mayong hapon, ma'am. So, babe. Maayong hapon. Ayun na. Igurom tayo gihatod. Muha nilaw niya ako next time. Okay. Ma'am, andun ako. Sige. Unsay sakyan nimo? Naray lang ang tricycle. Sige, andun ako ha. Bye. Bye. Magsulti ta, Altea. Magsulti ra ha. Tigaligi mo kong awayon. Magsulti ra. Okay. Bitagal na mo? Bitagad naman. Civil nga tinagdan. Tigid pareha sa una, Chok. Makamisal ba ito? Mas pinangga pagod ko niya kay ni Altia. Ay, makasakit sa dughan eh. Hinoon, layo raning ako kaysa imo, Chok. Mas laom nang gidunta inyong kasuod, bisan wa pa mo'y relasyon. Pero karon, wa na gid mo itagdan eh. Nadamasag ko. O ba, Chok? Di na pala sa una nga sakitan ko maguna-una. Karon, wa naman. Mau ba? Hmm. Naka-move on na gid ka? Nakaamgo na. Sa ato ba day? May chance na din uban ni mo, Chok. Ha? Kayawan, Choy. Kayawan ka, Chok. Uy, tingalig na nasa kay imats-mats na ako ha. Dila sa ko ana bimbo. Oh,
Ano man? Di ko ganahan na eh. Mas may nang natural lang nga buabot kung doon ang magani. Hmm. Dili tungod kaya ng tupo-tupo, match-match. Luoy, manggod kayong babae, anagod. Kaya magdahom. Kung dili sa ko gusto, nga maahat na lang ko. Ah, okay, Cho. Okay. Gets. Mauna siyang nahitabo, ma'am. No more, no less. Hey, nagsabot na bitaw nga dili ko ni maawayon, ha? Pero, for God's sake, Althea, ngano nagasto ka man in town o ingon anak ka dako? Ngano naghimo pa man yung kaglakang, nga unta, nahibaw ka naman, nga nagpaimbestikar na ko. Nagdoble nga tong gasto. Alangan, B. Hinay man kayog resulta imong investigation. Mura na mga gipangwartahan ana yung gihire nga private investigator, uy. Oh. Kung wa pa ko'y gihimo, dugay pa madakpan si Lance. Og dili pa mahibaw-an nga na-engage na sa disya sa drugs. Ugwa ka maguna-una? Nga mas musamot na noon ka delikado karon ang sitwasyon? Ma'am, dili na nako problemahon, uy. Og dili ko angay ma-worry pa, ana. Kay limpyo ang akong gibuhat, mami. Maobitaw nga dako ang akong gasto kay way sabit. Ha? Sigurado ka? Nagtuo kang solo ra na ni Lance ang drogas? Ha? Naana siya mga koneksyon nga wa ka makaila. Mami, ayaw na lagi nagproblemaha. Ambot ni mong babayhana ka. Mayon ka lang nga dili na ko problemahon? Ang angkay wa pa man na mahitabo, mami. Mom, just cross the bridge when you get there. Okay. Pero how about the money you spent? Oh, what about it, Mom? What about it? Mangutana ka pa? Mag-save na sad ko balik. Ako tong kwarta, Althea. Ako tong kwarta nga gitigom para nimo. Okay, Mom. Matrabaho ko. Ha? Dili ko mo pa dayon pag-eskwela abroad. Aron dili na ka makagasto pa og dako-dako. Mo trabaho ko, Mami. Oh, Paminaw, Ma'am, ha? Prangkahay lang. Imo kong pa-eskwelahon abroad para malayo ko ni Bimbo. Pero pwede na mo apa si Bimbo na ako. Maka-afford na ba siya, Mom? oh. Think about it, Mom. Excuse me. My God. Tinuod ba ning tanan? Ang akong anak, nagkauna-una sa pagpanarpaho? Aray! Aray! Tinuod ko di ay. Huwag ko magdam ko. My God! Huwag ko kibaw. Unsaon sa pag-react. Seryoso ka siya nga manarbaho? Seryoso ka ang akong anak? Yes, seryoso ko. Nagtuo ka nga nag-joke ko? Pero, unsa ba sa trabaho ang imusulan? Unsa ba imong nahibawan? Wow, ha? Imo kong gi-underestimate? Oh, wow, eh. Underestimate good. Ang ako lang ba? Pwede naman dahil ka mo trabaho sa mong mami. Di ba may negosyo man mo sa syudad? O sa academy? Pwede kayo ka. Pwede. Pero, ngano dahil, umanon lang ginoona ni imong college. Doon na lang sa ko'y gustong i-prove sa akong self. Mao nga naka-decide ko nga muundang unag eskwela for 1 year para mo trabaho. Unya, musugot si mami mo. Sa musugot sa dili, naka-decide na ko. Di gyapon ka obedient, ana, babe. Oh. Di ba? Nagsabot na mata nga, itodo na gid nimo ang imong pagbinuotan. Og, usaan na, mo ang pagka-obedient. Labi na sa mong mami. Babe, kay ba ako? Lisod magpakabuutan. Pero, kaya na nimo, babe. Okay. Ani na lang. Mag-working student ko. Ha? Hey, nang luspad manggug ka, mama. Okay ra ka? Althea,
Ma'am? Inom mo na. Okay na ka? Oh, Ibalik ng kolor sa imong naong. Ganina kiluspad ka, ayo ka. Althea. Can we talk seriously? Sure, ma'am. Usa di nahitabo nimo. Ha? What do you mean, ma'am? Murag wa na ko magkailan nimo. Dili na ikaw ang Althea nga akong nailan. Grabe sad, uy. Unsa di ko nasaliban? Mami, ako rin gihapon ni. Doon na lang yung mga changes. I'm changing for the better. Oh. About akong desisyon nga mag-working student ko. I'm serious, mom. Ha? And I just hope na imo ko suportahan, mami. Para ni sa akong well-being. Maybe, di-grow na lang gid ko. Ni-mature na. So, asa ka man narbaho? Wa pa ko makadecide kung sa academy ba or sa atong business sa syudad. Okay. Seryoso ka man gyud ka. Adto ka na lang sa syudad. Dito ka mo trabaho o mo eskwela. Mo resign na lang sad ko sa academy aron matutukan ti ka. No, mami. Dili ko ganahan, ana. Ha? Unsa man ako pagkat-on kung magtutok gihapon ka na ako, mama. Okay. Sa syudad ko mo work o may eskwela. Pero dili ka manghilabot na ako. Oh, And I hope na dili na ta mag-argue about ani, mama. Althea, mangutana ko. Unsa man? Nganong imo maning kibuhat? Di ba natubag naman na ako, ma'am? Ni mature na lang gid lagi tingali ko. Buot ba nimong ipasabot? Nagkalit lang ning nasud sa imong huna-huna. Way nagtukmod nimo nga buhaton ni. Actually, doon na, ma'am. Oh, Gusto lang kong manaog sa langit kay imong gibutangan nako, mami. unsa? Pinadrama, no? Pero mo na tinuod, ma'am. Gikapoy na ko nga feeling royal blood. Naas taas, dili maabot sa uban. Oh, Sa ako nang giingon, mami, para ni sa akong self-well-being. Dili na ko ganahan nga magdada sa akong pride sa akong ma'am. Bugat na kaayo, kapoy na, puol na. oh. Actually, I'm getting there naman, ma'am. Maobitaw nga, happy na ko. Huh? I hope, ma'am, ikaw sad someday. Excuse me, mami. Gikapoy na ko nga feeling royal blood. Naas taas, dili maabot sa uban. I hope, ma'am, ikaw sad someday. Nganong naiko ko sa gipanulti ni Althea? Nganong murag gisaba ko sa iyang gipanulti? Ingon anak na bagyod ay ko ka mapahitas una. Ingon anak na bagyod kataas ang akong karpo. Ingon anak na ba di ay hinungdan nga wag ko magmalipayon sa tinuoray. Mao ka. Oy, guys! Guys! Oh, guys, oh! Dili na mo kay napaka-snacks na si Madam Violi. Ha? Thank you, sige na, pangaon na mo. Salamat, Madam. Kaswerte ginato no nga naay Madam nga buutan kaayo. Oy, di lang kay swerte. Unahan gyud ta. Sa uban lagi ko magkadungog ini nga pagdahig. Pero ang akong kaugalingong anak, lahi ang iya nakita na ako. Mao nga dili siya makahimo sa pagdahig na ako. Ingon ini ba di ay ko ka-ipokrita? Ingon ini ba di ay? Madam, okay ra ka? Oh, ha? Okay ra ko. Sige, padayon lang mong pangaon. Padayon lang mo. Sige, Madam. Ma-discharge naman ko sa ospital sila ang sugma. O, dadon na siya sa prisuhan. Paita. Disabled pa siya. May sakit. Pero matanggong gyapon sa presuhan. Ironic lang kaayo, no? Pinag-usap naman unta kunuhay siya. Wagit. Grabe pa kaayo na siya nakasermon na ko. Nga dapat, pag-usap na ko, no? While may time pa. Tingali, dihagyo higayon nga nag-usab siya. Ang nagkapait lang kay wa niya masustiner. Oh, Look, nagdungan lagi
Ring ang atong mga phone. Gikulbaan lagi ko. Tubago na to. Hello? Hello? Oh, what? Unsa? Nagpakamatay si Lance? My God. My God. Madam, kamo lang, madam, ha? Nakalitan lang ko sa balita. Ano hindi, madam? Parinti mo atong Lance? No. Pero nahimo siyang suod ni Althea for a time. Maudi ay. Pero, kalma lang din, madam, ha? Ayaw in taon pa-affected. Take care of your health in taon, madam. Salamat, Maki. Salamat. Ang nahitabo ni Lance, dili atong sa. So, watay ang ikagilty. Oo, yung desisyon na tapuson ang iyang kinabuhi. Mitalaw siya sa pag-atubang sa consequences sa iyang binuhatan. Ay, makasubo lang nga. Ingon na adto ang iyang ending. So, move on na ta. Ug iyan po ang iyang kalag. Daghan naman sa diin ni hatod ni Lance, madam? Oh, kay bisan na ingon ato iyang kinabuhi. Dili sad ikadinay nga once upon a time, nahimo siyang popular dining dapita. Tuod, madam. Wala ko makakita ni Miss Althea. Wala siya mahatod. To tingali siya motibo nila ni Bimbo. Tuwara din sila, madam, kuyig nila si, Si Mike, ang uyuan ni Bimbo ba? Asa man? Huwag ko makakita nila. tuwara sila, madam, doon na sila sa lungon ni Lance. Nakakita na ko nila. Madam, ano sa manas mo, nga naman na siya. Ha? Nagi kayo siya tananawan ako. Marunong na siya mupatay. Oh, wa man lagi na magtanaw na to. Nilingiw na magod siya, madam. Pero ganiha ba, hakin kayo siya tananawan na to ay, labi na nako. Kung panapanayang mata ay, nitaroy na ako. Oy! Grabe sad ka. Nakay, madam. Huwag ko magbinuang ay. Kung tinuod na, para ako to. Nanong masuko man siya nimo. Wa man mo'y relasyon. You mean, madam? Doon na mo'y relasyon? No. Sorry. Wrong choice of word. Ala, namawala niya kag maayo, madam. Shh! Igo na. Mag-istorya raw niya nang lingi na nato ang bang mga tao. Sige, madam. Mag-istorya na ta, ha? Excited na kayo kung maminaw ay. Ay, Babe, may pagwa na lang na muhatod sa lubong ni Lance si Uncle. Ha? Ano naman? Murag, affected lagi kaayo siya. Sige raman na si panghupaw og laom. Restless kaayo siya. Oh, ha? Na-worry ko niya, babe. Di man si Lance ang nakastress ni Tiyo. Ha? Si mami ni mo. Ha? Kasi rin ako yung ni mama. May pagkatisoy. Oh my God. Tawali ka. Sure ka, babe? Sila ang nakapastress ni Uncle? Obserbahe ko, Tiyo. Ano pala? Ano? Ha? Kita ka? ay. Ni pasulyap sa siya nila. Kinsa na kinatahan, ha? Si Maki man na. Maki. Bating man na. Ah? Staff man na sa office ni Mami. Ano pa? Naunsa ko. Kano ba magkuyog siya? Yan ang mistiso nga batanon o suod kay sila. Sa may labot ako. Natunod na ang lungon ni Lance. Nanglabay mga buwak ang mga tao. Mula ba'y nasa ko aron nga makabiya na lahin ko din eh. Babe. Tanawas Uncle Mike. Isirit og lakaw. Uy. Sus, Tiyo. Uy, asam siya. Nangin na to. Nagselos siya?
Tingali. Ala no? Kaligaw ba yung uncle, uy? Lawgawa, gidining uyuan na, uy. Ingon pa niya, nakamove on na siya. Nga di na siya apektado ni Ma'am Violi. Pero di ay ito, Ala no? Ka-cute, gini uncle. Gibiyaan na lagi nato si Miss Althea, madam. Lahi man ang iyang mga kuyog. Madam! Madam! Istoryahin na dahil ko about ninyo ni Mike. Sige na, madam. Ni-promise pa ka na ako, madam, ha? Wa ko mahibaw unsaon sa pagsugod. Pero uyab gud mas una. Dili, uy! Never gid nang nahitabo. Nasuko ka, madam? Sorry, Maki. Sige na lang, madam, oy. Kung di ka ganahan mo share, ayun na lang pugsa. Dili na lasad ka ayaw ko magpalabing marites. Madam? Okay ra ka? Ambot. Wa ko mahibaw, Maki. Wa ko mahibaw kung okay ba ko. Hala, oy, madam. Padaprin sa tabi. Nag-drive ra ba ka? Unya, naghilak. Padaprin na sa ta, madam. Ang sakinan ng Vilita ang nasa daplin sa kalsada? Kasi, kauban kaya po niya ang tisoy nga batanon. Ug nagako sila. Ginoo ko. Kalain sa kong kibati. Lord, tabangi ko. Di lang unta kumada. Di lang unta kumada sa kong kibati. Pero mahilak ko. Pero kasakitan man ko. Huwag ko'y labot niya. Huwag ko'y labot nila! Ah! May kurog man ko. Asa na ito akong tapal? Tira. Hello? asa ka, Cho? Nila sa bahay. Ni Siri tuloy kang lakaw ganina. Nagdali kog pauli para makatumar ko sa tambal. Nalimot man kog dagon. Uy, nakainom na ka? Oh, bago lang. Oh. Okay ra ka, Cho? Okay naman. Mura lagi dili. Okay ra. Medyo kapoy lang. Mo pahuway ko karon taud-taud. Basta, Cho, ha? Okay na gid ka, ha? Okay ka ni. Ay kabalagan ako. Sige na, bye. Okay ra ko. Okay ra ko. Bisan ang tinuod. Dili ko okay. Masulub-on yung pestiyo na. Mayroon kayong ikaon ganina sa panihapon. Ilumon yung siya. Pati sa magdiritso kong hisgot ng mga Violeta. O atong banding yung staff. Unsa kayo mayong topic, ha?
Ha? Gusto? Ganun di na sila mukha sa kong nahuna. Di na sa kumakatugin eh. Gusto ta kung may dumog kamayang pino para makatuog Mayong ko. pagbuminaw sa Lex Pinoy. Pero tingalig matingaw niya spin ba? Gidilit na ba na ako ang pag-inom? Cho. Oh, may isulti ka? Hagdo nung dati kang inom, Cho. Pero, bawal naman ni mo, good. Oh, Medyo, nag-uol naman sa good ko. ano naman? May problema ka? Mular ka na magbalik sa syudad si Altia Ugma. Ah, Inoon, dali raman mo apas dito. Hmm? Kay ba ka, Cho, nga mutrabaho na si Altia? Hmm? Oo. ano ba? Ucho. Sa ila na sa nung company. Mo ba? Di naman siya mo dayon og skwilas gawas, Cho. Mo ba? Hmm. Okay na daw ka, Cho? Okay naman. Ano naman dili ko okay si Mantanang? Murag dili. Okay na ko. Hmm. Basta mao na to. Mutrabaho na siya. O mo eskwela ra sad siya ini kablis klase. Okay na yung inahan. O na di masupak. Arang-arang niskot na. Hmm? Kuan, way nahimo si Ma'am Violeta, eh. Gawa sa pagsugot lang. Oo. Wala tingali siya panahon sa pagsupak-supak kay malipayo naman siya. Doon na naman tingali siya umabot nga ama-ama. Si Altia. Ama-ama? Stepfather God. Ha? Ano nakaingon mo ka na, Cho? O di ka makakita ganina. Mistisohon man itong bata ato. Oh. Mga 30 taon kapil mo siguro to. Katong tawhana. Ha? Katong yung kuyog ganina sa sementeryo? Katugod. Cho! Ano ka? Di mo to uyab di Ma'am Violeta, uy. Bading mo to. Ha? Staff mo to niya sa office. Bayot. Ha? Di ka mo to, Cho. Sabay eh. Lagi! Kakita ko nila eh. Nagkaksanay sila sa sasakyanan. Ha? Oh. O na. Gusto na eh. Pero, kuan, bading mo tugod? Kanyag bading. Di laki. Cho. Mamaway na ta. Musuh na ko sa kwarto. Oh. Okay. Tanawag tarong ang pultana. Lock ba? Cho. Ay, langgaw ang tiyoy. Nagsilaw sigid siya sa staff ni Ma'am Violi. Ligawan ako eh. Serious. Pero, di ba? Nga nung ningumdo siya nga, naggako sila sud sa sakinan. May nakita siya? Or, nasayop lang ka siya siyang nakita? Ay, lisura ba ining silos, oy? Madam, dagi mo mga pirmahanan, oh. Okay. Kumusta naman ka? Okay ra ka? Okay ra. Pwede magsamok-samok, madam? Unsa man? Okay ra? Sige, sulti. Feeling nako ba? Nagsilos to siya nako gahapon. Hmm? Kaysa, tinuod lang madam, no? Hait! As in, like bagong baid gyud ang iyang mga mata gahapon nga nagtutok nako dito sa menteriyo ay. Oh, Walang gyud ka makakita. Kaya nilingyo naman siya pagkakita nimo nila. Madam, tayo nagkalain, ha? Oh. Ako
akong gi-analyze ang imong gisulti nako gahapon ba. In fact, wag gid ko'y maayong kinatulgan. Kaya nagsigir gid kog analyze ay. Oh. Imo mangsa ang tanan, madam. Oh. Oh. Imo gyud sa. Imo gyud sa ang tanan, madam. Gyud kayo ang imong pride. Oh. Tungod sa kataas sa imong pride, no? Kanatabunan na lang yun noon ang imong pagbati nga mauntay, makahatag nimo og kalipay, madam. Oh. Mga samtang may panahon pa, samtang dili pa ohi ang tanan, samtang bidi pa mo kapyot na lang yun, madam. Ha? Ipaubos ang imong garbo, madam. Samtang may feelings pa siya nimo. Ikaw doon na pa kay feelings para niya. Ako? Ako may feelings para niya? Ay, sus, madam. Nanasag ka, ana, ay. Karon pa lang gani ko ni Sulti nga, ipaubos ang imong garbo. Di mo na sanong ipataas. Di ka malipay, ana, uy. O kung si Bako mamatay ka, di ka dawaton sa langit. Kay di ra ba makasud sa langit ang mga tag-as o garbo? Oh. Imo mangsa ang tanan, madam. Oh. Oh. Imo gyung sa ang tanan, madam. Taas! As in, taas! Good kayang imong pride. Tungo sa kataas sa imong pride, no? Kay natabunan na lang gyud noon ang imong pagbati nga mauntay, makahatag nimo og kalipay. Mga samtang may panahon pa, samtang dili pa ohi ang tanan, samtang pwede pa mo kapyot na lang gyud, madam. Ipaubos imong garbo, madam. Samtang may feelings pa siya para nimo. Og ikaw, may feelings pa para niya. Dili. Dili tinuod ang isulti ni Maki. Wa ko'y feelings para niya. Wa. Ay, sus. Madam, nanasa ka, anak, ha? Karon pa lang gani ko ni Sulti nga ipaubos gyud ang imong garbo. Imo na sang ipataas. Di ka malipay, anak, uy. O kung si Bako mamatay ka, di ka dawaton sa langit. Kay di ra ba makasud sa langit ang mga tag-as o garbo? Husto ba si Maki? Nagpadabalanggit ko sa taas na kong karbo. Pero sa may akong buhato na. Dili pa pagkuduway ang tanan. Dili ba? Babe, naala ko diri sa office. First day na ako sa work. Excited na ko. Chill mo ka diha, babe, kay inyo naman ang company. Hoy, ang mga higher ups sa ang hibaw no, nga anak ko ni Mami. Bago man nga company. Akong ninang ang gipamanage ni Mami ini nga company. Oh, mau ba? Hey babe, babay na kay padung na ang head department namo. Mukha na kong balik ko niya, ha? Sige. Okay, babe. Love you. Hindi tagis pakiramdam nga doon ay babe, uy. Wala. Si Ma'am Violeta lagi ni. Unsay ang tuyo na ko. Nganong ni text message na ko. Ako basahon, may. Magkita ta sabay mga 6 p.m. Don't inform Althea. Patay. Unsa na masag ka ni. Kulpa naman ko kanita. Sula ni. Ako ning replyan. Ako ning tugnaon. Pero pati sa kayo kung di ko mo reply. Ug pati sad kung di ko mo adto. Pero unsa man lagi tuyo? Ay, na problema na sa nuhod ko inida. Bimbo? Jo. Oh, nausaw ka? Ha? Kasiaron ka? Nganong kasi aron mo ko? Nagpingit manggug ka. Mura kag kasiaron. Nagawas din mo, Jo, eh. Ano sa bitaw ka? Kwan. Jo, basa. Oh. Unsa man ako pag-reply, Jo? Oh, unsa man? Madto ka? Gipadto mo ko. Pwede ba ka mo balibad kung di ka gusto? Bati sa gudi ko mo adto. Oh, reply nga okay. Yogi lang ko, Chobi. Unsa ka? Bitaw, Jo. Sa tinuod lang, gikulbaan man gud ko. Unsa kay tuyo ni ma'am na ko, no? Gibutang para ba niya nga dili pa hibawon sa Althea? Para ihugit lang nga. Igo lang sa pagpangutana. Wa pa gid gihapon siya mo approve nga doon na may relasyon ni Althea. Abi na ko okay na. Nay, kay ni support pa gud siya sa akong kaso ni Lance.
Isuporto siya para lang maklear ang iyang panganin ninyo ni Altia. Kay siya gutoy gipasangin lang sa iyang anak. Oh, Ito alam, ayaw pag tinalawan. Bahalag unsa, basta kay atubanga. Ipakita nga tarong ka. okay. Okay, Cho. Ako lang replyan nga muadto ko. Okay na, Cho. Nasay na. Kung unsa man gani iyang tuyo nimo, pangandami na lang gyud. Nindot naman unta kayo itong pamati na ko ganina eh. Uman may magka-istorya ni Altia sa phone. Kalit nila kabugat. Oh, ing ala gina. Sulay. Magkapahuway ra gid kadali sa. Mura mo sa tagikan gilinog nga sigiya po ng aftershocks. Di pa gid ta makambante. Padayon pa gid ang kakulba. Di gid igo ang pag-asenso para masettle na ang mga isyu. Nagkasabot kay ko sa mong gibati, Bimbo. Diyan ako gikan. Pao nga paminaw na ko dong. Paminaw. Langit sila. Iyota lang ta. Og bisan maputos pa ta sa bulawan tungod sa atong pagpaningkamot, dili na mausab ang ilang pagtanaw nato. Ayaw na lang hagua pang imong kaugalingon. Ayaw na kabuta ang langit. Di man ako kabuton ang langit, Cho. Akong katkaton. Ako na bitaw na nabuhat, Cho. Kay, uyab na gudming Altia. Pero nanaog man siya mismo. Maungwa ka maglisod og katkat. Inuun sa... Pero mao lagi. Sa ako ang gingon nimo. Di man nato mapugnan kung unsay naasaw na na ni Vilita. Okay, Cho. Bahala kulba. Muatubang gid ko ni Ma'am Violeta. Mayong gabi, Ma'am. Mayong gabi. Rosa, andam na ang lamisa? Andam na, ma'am. Tana sa komedor. Mga unta samtang magsulti ta. Kumitor. Si kumitor. Tana sa dining room. Sige, Ma'am. Kulba, anyway. Padung ko kabuhion. Lingkod, Bimbo. Salamat, Ma'am. Mao da ba ni ang tanang putahe, Rosa? Ay, mauna na, ma'am. Upat ka putahe. Di ba nagpabuhat man ko og buko salad? Ay, oo, ma'am. Ipagawas na lamang. Unya na lang. Sige na, Bimbo. Mga una ta. Okay, Ma'am. Lokaw, na. Muram ko bitayon nun nga. Gipakaon og maayo. Ayaw pagtimi-timi. Oo, Ma'am. Okay. Unsa din sulti niya? Iyang pabuwagan si Altia. Wa ka mo kuha sa tinulang isda. Labas ra ba kayo na? Ay, okay ra, Ma'am. Kuha. Tag 800 na ang kilo ini. Sige na. Okay, Ma'am. Labaw pa may gitortur na kawan niya. Musulti na lang mo siya kung siya tuyo. Natingaha ka tingali nga nung gipaanhiti ka. Sugod na. For sure. Natingali sa imong huna-huna nga bahin ni ninyo ni Althea. Dili ni bahin ninyo. Dili bahin na mo, Ma'am? Bahin sa unsa man day, Ma'am? Ayaw hunong og kaon, naidaghang sodaan o. Puni na imong pasayan, napay dagan. Okay ra, Ma'am, okay ra. Ganun na patriling pa manis, Ma'am. Unsa mo gid tuyo? Okay. Aron makatarong ka nagkaon, kay nahibaw ko nga naglibog pa ka. Gikulbaan. Musulti na ko sa akong tuyo. I want to apologize to you. Sorry. Ayaw una punita. Rosa, palihog og laing kutsara. Something exulti. Huwag ako masayop sa kong nadumok. Nangayog pasaylo si Ma'am Violeta nako. Iya kong gipadadaan ining pasayan o kalamaris. Dagham kay siya giandam nga pagkaon. Ako rago iyang bisita. Niangkon siya, Cho, nga tungod ko no sa garbo, maong nisupak siya sa mong relasyon. Pero nakita na kuno niya ang dakong kausaban ni Altia, sukad nga kami na. Mao nga ni surrender na siya. Iyang giton ang iyang garbo. Wala si pagsupak na mo, Cho. Pero deo na niya ibasaba ni Altia kay iya pa ning i-test. Sa imong tanaw, sincero siya? Nagduda ka, Cho? Oo, man. Pero gusto lang ko nga makasiguro ba? Kaya tingali ko niya, masakitan nagyapon niya ka sa kawahian. Sa akong tanaw, Cho, tinarong mo itong iya? Gani, na-feel ako ganina nga nibalik yun ang Ma'am Violeta nga akong nailhan sa una. Lahi ragid lagi, munindot na ang disposisyon. Unsay ipasabot ni mo, Cho? Malipayon man siya karon kay inlaban siya. Inlove? Katong bading imong ipasabot, Cho? Bading man siya o dili importante. Ang importante nga malipayon ang iyang disposisyon kung nasolbad ang imong problema. Ingon ana ra kadali sa? Cho. Okay na. Dalipay sa kunan imong gibalita. Makatog na kong tarong anak. Iso lang na sa ref ang imong da nga sudan. Kumana sa kong hapon. So ka mo tiyo eh. Di man mutuon nun nga bading tuntukan na. Wow! Really, madam? Kanais good. Ug murag naibtan og tunok ang akong dugahan, Maki. Salamat ha. Ha?
Ikaw gyud ang nakapaabli sa akong mga mata. Husto ka gyud. Ang taas na kong garbo mo ay nakababag sa akong kalipay. Hala, oy. Matouch mo sa ko, anak, madam. Dunay pa kong abli nga restaurant sa poblasyon. Mga unya ta dito after office hours. Sure, madam. Di gyud ko mabalibad. Aha! In fairness, lami ilang food. Dili kay ko ganahan og hang. So, wa ka lami madam? Di kayo na ko bet. Bisan kini oh? Oh, lain man dahil na nga flavor ang imo, no? Yes, madam. Tilawi. Ayaw na lang. Hang ra gihapon na. Tilawi lagi. Lami good siya. Sigurado ka? Oh, tilawi oh. Ihungitan lang nako nimo ha? Nagkuyog na sab sila si Violeta o kang mistiso. O gihungitan siya ni ini. Bisano? Lami gid ay siya. Ganong sungog ko ng gigo. Ganong pakit ko ng gigo. Ano man? Og sunda ang uban pang sumpay ning sukilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Kulihog tayo ko noong subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.